Olga, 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 kakamot-kamot ka na naman. Candy, sit, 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 sit. Candy, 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 come, sit, sit. Yeah, naalala na niya. Good boy. Candy, come, Candy, sit. Galing. Good boy. Naalala na niya mag-sit after 7 years. Yan. Olga. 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 Kamot siya ng kamot. Ayan, sige, kamot. Si Candy nagsisit. Gusto niya magpa-pet. Bait-bait ng doggy ko. Si Candy. Candy is 7 years old na. Lola na yan, lola. Sit. Sit. Candy. Candy. Sit. Sit. Olga. Si Olga ang Belgian. Olga. Candy. Sit. Candy. Candy. Ito sila. Si Belgian Olga. Olga. Ayan. Kamot siya ng kamot. Candy. Sit. Last one. Sit. Sit. Ba, ayaw na naman niya. Ayaw magpakitang gilas. Yeah. Candy. And si Olga. Yan. Nag-sit din daw siya. Kita niyo kung gaano kalaki ang Belgian na yan. At ayan o. Pareho silang girl. Ayan. Si Olga na lagi nakalawaan dila. Olga. Olga. Ewan ko ba't lagi siya nagkakamot. Lapit-lapit. Say hi. Hi, hi, hi. Hi tayo kay Candy. Matanda na to. Dati ang cute-cute, ang itim na itim. Ngayon namumuti na siya. Signs of old age. Yan. Good. Candy. Ganda niyan. Bait.